guys nga bago ba siya yung abot gahapon from Lazada. Yes, na-add to cart na mo siya kay na free shipping man din si daddy kaya ano siya nga go lang gang go kunin natin. Hi guys! This is Pipezzz Nildan aka MARGA. Hi, welcome back to my channel. For today's video guys, kay nata karon sa akong ikaduhang hasyenda. Nga diri karon na gipalit ni daddy murag last year pa. Diri sa Cartagena proper. Muna kong hasyenda. Shout out dahil sa mga taga Cartagena. Shout out ninyo mga taga Cartagena. Sorry, ang tagiyaan ni kay si daddy na. And nanghani lang mi dire kay mag-harvest mi sa among kangkong. Muna sa akong mga salugoon. Mga binarya ni daddy. Tag 10 million na sila each. And we have here the most and our singer, driver, song artist, and everything. And this is our car. You know that it's guys nga bago ba siya yung abot gahapon from Lazada. Yes, na-add to cart na mo siya kay na free shipping man din si daddy kaya ano siya nga go lang gang go kunin natin. Yes. Masyadin mo na siyang driver. Karl Mark. So, those on driver is 20 million lang siya. Kaya dili lali magsaka-saka dili sa Cartagena. Few moments later. So, karon manguha ta mang-harvest ta sa atong kangkong. Dito maginarte ka dito. Alam mo! Ay, akong tilda. Permiro pala. Ato pag-drive from the farm. Wala, parang ginako ang kuan. Kay, oink, oink. Sakit doy. Ikan permiro gid ba? Ato ba sa Daro o yung inagya. So, saan pagkuha dayon? May ilan nga kaon. Kada mga gwapa day. I-add to cart ang mga gwapa. Ay, kani dayo, hinog man eh. Kada mga gwapa ra kay. Kanang odlot. Kasi udlot, oy. Kanang tumitumoy. In English, udlot means padla. Kanina ni? O kada mga gwapa. Kanang gwapa. May mga buslot eh, di na virgin. Dayhan ara day o. Alam mo nik, nagkalalo man mo nik. Dari Marga. Lagi na day o. Daddy, sorry kay daddy kay among gitumban imong kuan farm. Tibo farm gitumban niya day. Amo ka. Wala na may gamas kay gi-secure ni daddy nga way makapasok sulod. Ano makagawas sulod aning dapita. Kaya tagyaw no muna kuha. Wala ko nag Nani. Kana. Very good, Marga. secure ang kuan kada face mask ang tagiya ka face mask tagiya mga ko face mask. So si Gyaw-Yaw yaman do. Marag di na mo kakagaan. Nahugon sa Marga. Tungkol ko. Ngit diri lang ngit mak. Hindi, ako siyang i-bright mo. Wala nang ingunani ba o gwapa kayo ingunani. Oh. Kana mga humok-humok. Oh. Tulkoy din. Murag wa kautan ni o. Maayo lang kumuluto pero kung ting harvest na, my God. Naapil din ang lata. Kung gusto mo magpa-foot spa, dili lang mo sa aming hasyenda. Kaya nice kang spa. Wala mga kondit mga gwapa sa ni ko. Utot si Marta. Kasi ni mga gwapa kasi sila ni. Tama na niya akong gipanguha. Eh, Bini. Ani ka? Mga gwapa nga ni. Hindi ako dalagin niya.
Uy, mo, saan ako, uy, kimurago na na, itsura kong tiin. Kadaligo, daba. Pero po isa. Sigmandar, dirakwaan na kay sayang kay akong gipa. Sildo ni mo. Awang agi ni mo ni ukira na yadag ko kada. Ipantumba na punuan. Kana mga udot mga goto kay siya. Mabuhay mong guna sa gyapon kinaman sa tubig. Dapanik ah. Uy, nagtanong ba ako sa balayan ni Day, dagko na siya doon, hihian sa mong silingan. Wala na ako gikaon. Shout out din nimo kung kinsa man ka, unta magabaan ka. Kaya itudlo ni mo ni. Pero po isa ni, karang isa. Ano apil ni, tangkong, di ba ni? Ano naman da? Pagulay na. Hindi na makataas waon mo. Udot ang ito. Dapa. Kana marga. Kita ko kalamunggay. Mo open close ba na sila? Like, wow, who touches your skin? Who touches your skin? It's yours. Who touches yours? Uban no. Okay, first mo na. Kamu timo, dira ka na. Di na mauday. Dira gina gisangid ni mo. Sakto niya ako nakuha. Pero ko gudo. Kagaan man na mga yun apan to. Kamunik. Hoy, kabalo ka paglutoan ni mo kiyos mo good siya like. Dira pa uy. Kana kanang gwapa nik. Kana. Awan na dila oy, ito na oy. Kana pa isa kayo na. Ay, May makatol din ni kita. Busod po. kanig na ba? Kana gisangid di mo, gisangid. Ni. Ano? Daot Kaya pag kinahuna. Dagan mo pa kanon baboy pag abot simbahan. Ito na oy. Kanin siya dahil para baboy na o para tao. Di mo ka. Pwede makatawag pa rin mga kababoy. Di ba ka? Kasi base ako na sabtan kay ang para baboy daw kay kanang moturok sa kanal. Pwede lang god. Naman ko'y tawo mo kaon og kanal. Kanog. O vitamin C mo. Kawag ka na. Ay nice silupin. Oh. Ang pasa. Chemical. So guys, kung gusto mo magpa-foot spa, dili lang mo sa among hasyenda. Free pa. Look, foot spa na siya. Diva, foot spa. Very attitude. Wala siya tusto. Dara. And voila. Very pretty. After putting a sabon to my foot, so let's wash our foot. Foot fit. Comment down below guys, kaya di ko bright. Ito ko speakers kay very attitude ha. Hugas na mi. And kung gusto mo guys, magpa-foot spa mo, use my code, use my name, MARGA para maka-discount mo 10%. Add to cart pa niya siya. Guys, very sticky kaya ang sabon, di siya matangtang. Umalis ka, Satanas. Umalis ka, Satanas. I'm done. Hi guys! Muna na mong nakita. Nakita na po ha. And para ni sa kasal ugma. Okay ni siya sa bride. Add to cart na this. Pamay na lang kung sinong gusto. Use my code MARGA para maka-discount mag 10%. Oh, wow, ang ganda naman ng aking car. Fresh from the farm. Kangkong. Masang ko pala kung hari ko. 2,000 years later. Pero nga cameraman para dito ka makuha-axel ko. Uy, na ako sa Nildan hoy. Magbong ka sa Nildan. Magbuang ay. Marga! Ting, ang ba't na? Kasi ang ba't ko? Magbong hindi ba yun tayo? Picture nga ng kapita-pita. Ano? Kami kong naman.
may guy kung nakon ka to, Zay. Ay, go! I'm very flexible. Hi! From Polycross College. Wala, oy. Hi, Tata. Good afternoon. Ayun, Zay. Wala, mag-i-cafe. Bita ka na, i-cafe na. Wala na ko. Few moments later. Hi guys! Pauli na Diyos ko! Daddy, I'm coming home! Nagdala na ko sa emong kuan, pinalanggang tangkong. So guys, hapit na day min and hapit na mi sa dal. Nag-wear na dyan mig mask. Okay, para dito madakpan ni mamang pulis. Munaog me kay very kurbado. You know, very ambog. Naog ta mga kuan. Pangaton, It's angaton. Go driver, ayusin mo. Sure. Muna siya ang angaton. So, we need to hawa-hawa. Okay, dili niya mo siya ma-daot. So, guys, nag-uol may kidakop daw. Ah! Good luck! 2,000 years later. Here na guys. Let's just get si Marga. Hi guys! So, karon nakaabot na dyan mi. And kato muna, kuha nga kangkong is lutuon na to later sa mga taga-simbahan. And I hope nga na-enjoy mo ito. Akong gamay ra nga pahandog ninyo no ga-vlog ng job ko para documentation na po siya sa YouTube and mingaw mo na ka. Sana all mingawan. And I hope guys na enjoy mo ito and don't forget to subscribe and like this video. Share this to your friends. Para happy kang tunang. Actually day guys, ang tagiya day atong hasyenda kunuhay na ko dito ang andighan kay kangkong. Dito amuan. Shout out day sa kapitan sa Cartagena. Ngabuutan kay siya. Kaya yung ipakuhaog kangkong para diri sa diri sa simbahan. Thank you po. Thank you. This is Pipezzz Nildan aka Marga. Bye! And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby up with a slow motion.